Hello, good morning everyone. Usa ka bag-ong kabuntagon nga puno sa paglaom nga gihatag sa labawng makagagahom. Mahaw sa taigsuon pulong sa Ginoo, no? Salamat sa kadasig nga gihatag sa Ginoo. I-share sa nako atong live kamo sa atong i-share mga igsoon. So ang atong topic for this morning is about the role of the Holy Spirit in soul winning, no? Nga importante kayo nga makaila kita sa Holy Spirit ba? Nga kana bitawng atong ilhon ang iyahang gitawag og capability or unsay mahimo niya in soul winning. Importante na igsoon. Kay kung dili ta kabaluan wala dili kita mamunga og kalag. So mao ni atong isgutan karon. The role of the Holy Spirit in soul winning. Kay ako mao gid akong gisaligan mga igsoon way lain. So ako sa i-share, paligog share. Hallelujah. Ako sa i-share mga igsoon. Hello? So, done sharing. Hallelujah. No man. We have 40 plus viewers, okay? So, a blessed morning everyone, a blessed day, a fruitful day, live tano. And again, ang atong topic for this morning is about the role of the Holy Spirit in soul winning. Kay, importante ni igsoon makabalutan kay kung wala di ta kabaluan bisag unsaon pa natog, unsay atong himuon atong gi-exert nga effort para makadala tag kalag sa ilan sa Ginoo, wala tay madala without the help of the Holy Spirit. Mao na nga ato ni siyang hisgutan karon ug unsa di ay part sa Holy Spirit in soul winning. Once we make disciple, unsay part sa Holy Spirit. Good morning Pastor James, watching from Makilala, North Cotabato. Brother Pedrito Galendez Kaipang. Good morning Pastor from Judy Gorit Jailani, and also good morning to Loribek Dasig. Praise the Lord. And anyway, kung i-shout out ang tanang mga OFW diha in different countries around the world, mga seaman, seafarer, mga naka-permanent resident, mabungahong adlaw ninyong tanan diha. Shout out nako ang
tanang nagtanaw, mga followers and mga avid viewers from Luzon, Visayas, and Mindanao. Akong gi-shout out ang tanang kapulisan nga mga nagtanaw, no, mga followers nato, Luzon, Visayas, and Mindanao, Campus Menya, Cebu, Tagbilaran City, sa Barracks, no. Shout out og sa muang station diri sa Clarin, Clarin Police Station. Ang among hepe diri si Chief Police Lieutenant Chief Amado Amba. Tanan-tanan nga mga amigo, mga duol sa dughan, mga suod nako nga mga hepe, mga kapulisan, ako mga classmate during my criminology days. Shout out ninyong tanan og dili lang muna ako tagsa-tagsaon kay daghan kay mo. Praise the Lord. Hallelujah. Wait sa. Okay, so good morning, Pastor James, watching from Talamban, Cebu City. Shout out. Okay, Malin Digorio. God bless, Brother Cagas Ruel. Akong shout out ang Cebu City Jail, no? So, hapit na karong nakikuha mga igsoon. Wait. Okay, so nana ko ring program mga igsoon. Si Praise God Zionist. Okay, Pastor James Dumanon. Onya, June 9, 2025. So, ako ilang speaker igsoon sa Cebu City Jail ni. Sa tawagan niya. Cebu City Jail Male Dormitory. Cebu City Jail Christian Fellowship. Okay? Dara rin mga program. So, ako ilang speaker. So, thank you kayo, no, for this great privilege, no? Karong Lunes na ni. At tumi o balik kay balo naman mo every Monday anak mo sa Cebu City Jail, no? Basta wala lang ko'y schedule diri anak jud ko kanunay. So, shout out ako Cebu City Jail, sila Brad Ari, shout out Brad. And then shout out nila Brad Mago, Brad Ibang, Brad Mago ug ang iyang lovely wife nga si Lovely. Okay, Brad, kita ta pohon Monday. So, mao man to akong gisaad sa ninyo, wa man dali na mo diri, no, anniversary man na, no. Kalamay ra ni ako ang ma-offer ninyo kay buhol man ni. Shout out nila ni Brad Jao, Brad Kenneth, Brad Ayan, ug sa katong manghod ni Brad Jomar. I-mention jud din ako kay nakawali man ko sa ilang brigada, Maximum 19. Shout out. Shout out also sa sa Maximum 4. Okay. And of course, akong gi-shout out ako ang mga kauban sa team from Living Water Christian Fellowship. Okay, headed by Pastora Ninette. Shout out nila Pastor Jay Salamputan, Pastor Herman Romano of Mandawi. Sila Brad Adsel, Brad Danilo, Brad Jerry, Brad si uba na to Arturo Flores. Sila si Brad Rodolfo, no, mga notorious ni sila sa una gikan sa nagprisuhan pero karon gigamit na sa Ginoo ni kauban ako dia. No, mga bunga sa ni sila igsoon sa jail ministry, no, sila si uban Brad Louie, Brad mga akro kasagaran na ni mga Brad nako, kitsa tong sa Brad Louie, si Pastor Brad Jemuel. Okay, sila si Sister Jardin, Sheila, si Brother Adonis pa dito, Brother Andrew. Okay, kay numdum nako. Tanan, kisa mauban, malimtan ako ba? So, sa wala, ma-mention, magkita, mantarong Lunes, sa ilua ko ninyo. Shoutout sa mga jail officer sa Cebu City Jail, o mga warden diha nga, kanunay naghatag na mugigayon nga makasulod mi diha, i-deliver ang pulong sa Ginoo. Shoutout also sa Dawakon Islands of Southern Leyte. Shoutout nila ni Sister Lilia, o ni Brother PD Pinola. Kanunay daw na maglanog-lanog sa speaker daw mga igso ng ato ang live sa isla sa Dawahon. Puhon makatungtong ra ko diha. Ang dami lang tagtinuwa diha, no, og kanang naay tawagan ay kinilaw ba. Praise the Lord. Good morning, Brad. Watching og sayo sa live from Dumaguete, Acro for Christ. Okay. From Brother John Philip Tokop is Tela. Okay. Salamat kay Brad. Okay. Shout out to
one of our worship leader, Rostom Bagyo Tupas. Tom. Long live Brad, Jake A. Marquez. Praise the Lord. Good morning, Pastor James, watching from Bacong, Negros Oriental. Shout out, Brother Angelo Navarro Akas. Shout out na ako akong pamilya sa Davao, Pastor. From Japan, okay. Shout out no from Japan si Brother Lawrence Paul Abajo. Uwi anong gi-shout out ang iyang pamilya nga naa karon sa Davao, okay. Gracias sa Ginoo karon pod ako ang biyahe pod uli sa amoa Pinas. Okay. Amping naka sa akong prayer, Brad. Praise the Lord. Okay? So ang mga brads na ako dano sa Alpha Caparo og sa hapit ng anniversary na to ba. Og sa kanang mga brad ko sa SEA, Skiptron in Arms no. Pataas na tong ngalan sa Ginoo as always ako gining gibalay og pahinumdom ingon nga usa sa advisor no sa moang chapter ato ang chapter diri mga igsoon. Shout out ro Alpha Clarin diri sa moa. Di ta dapat makalimot sa number 1 sa tong hierarchy, God first kita. Kay walay mahitabo nga long live kung walay Ginoo. Amen. So let's put God first in everything we do para mo prosper ta, para mo taas tong kinabuhi. You're welcome, Tom. God bless. Amping diha, no? Magandang umaga, Pastor. Magandang umaga rin sa iyo, Sister Baby Ruth Balinario. Okay? Morning, Pastor. Telly Bigkas Monton. Okay. 2 years nga gawas nun sa talikala nga bisyo. Abanti ta, Brad. Brother Bencio the 4th Inot. Okay. Anyway, ako nang gi-remind ninyo no nga ako na ning nag-decide ko nga kay actually there are so many followers here and nag-message na ako nga magpa Bible study or nga na bitaw. So ako karon ning dawat na kog sugod around Bohol and Cebu. Gracias sa Ginoo no. Okay kay na ako mga igsoon nga mag-start sa small group lang bitaw sa balay. Dawat to na. Gracias sa Ginoo uban sa tabang sa Ginoo. Mura bitaw og simple lifestyle dawato na to na no para sa kay mayaan sa Ginoo. Again, around Bohol and Cebu lang ta no. Kay murag layo na kay nang uban. Depende sa Ginoo unsay iyang plano basta ako igsoon, ako na ning gisaad sa Ginoo nga. Puslan man nga nagpagamit ko niya. Puslan man nga iya kong gibag-o. Gipagawas sa mga talikala sa demonyo ba. So, I will say yes, and every opportunity nga iyang ihatag na ako, I will always grab it for the glory of the Lord. Hallelujah. Okay? So, akong i-shoutout din tanang mga subscribers, mga followers. 219,000 followers, no? 219,000 followers ani nga page. And sa atong usa ka page pod nga atong ginama, katong na-restrict ta ba? Nabot na punta og almost 7,000 followers. Atong Kristohanong Mabungahon 2.0. Ako man ning gi-cross-post kay naay uban nga mga followers nato didto nga wala dire. So akong gi-cross-post siya aron makita sa didto no. So thank you mga star sender. Salamat kay I appreciate it. And sa pagid mga new followers, welcome kay mo ning page and I just want to again encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-blessed sila mga igsoon. Dili kay kamura daghanap. Shout out from Jensan, Brother Noel Malayon Tug. Okay. And good morning, Pastor. From Joel's Noya Miano Di Malona. Okay. Shout out myself to greet a happy birthday to me. Okay. Ako na yung gi-great no. Atong i-great ni mga igsoon. Og a blessed birthday ni mo man ni nakabutang diri o. Joel's Noya Miano Di Malona. Okay? Babae ni. Igsoon, happy birthday, no? I declare and I pray God's favor upon you and all the desires of your heart i-grant ni Lord. And in every decision nga imong paghimuon, giyahan kas Ginoo. Panalaginan kas Ginoo, tanang buhat sa imong kamot in Jesus' name. Enjoy your special day today with the presence of the Lord. Hallelujah. Bugnaw naman kayo. Ito biginit ni mga igsoon kay basta buntag nga nito ko. Praise the Lord. Good morning, Pastor James from Sister Bonifacia Cuevas Sines. Praise the Lord. Daghan naman kayo ni oy.
God bless you more. And happy birthday again, sister ni Jules Noya Miano di Malona. Inday Neri Katakutan Bironyo. Good morning, watching from Nalundan, Bindoy, Negros Oriental. Antoberna Gisera Pasahi. Good morning, Igsoon. Watching from Cebu, good morning, Brad Jel Aguilar. Praise the Lord. Okay, so we have 81 viewers this time. Ang uban, wala pa kabantay, but bantita. Okay, let's pray, Igsoon. Again, our topic for this morning is about the rule of the Holy Spirit. Importante ni sa Kristohanong kinabuhi because, of course, we know our primary mission is soul winning. Yun, no, mao gini ang Great Commission, no? Go and make disciples before ni kayab si Lord. Mingbilin siya nga isang yaw na to ang iyang pulong, ana bitaw. Isang yaw ang mensahe sa kapasayloan, ana bitaw, no? So, let's share our love of God, no? Mao na iyang gibilin before siya ni kayab, no? So karon mao ni nga atong timan-an, atong hinumduman ang atong isgutan karon ang role sa Holy Spirit sa atong ministry. Importante kini. Brother Brian Blanco, good morning sad, brother. From Talisay, avid listener and viewer ko nimo. God bless. Salamat kay Brad, salamat kay, God bless you more. Wa na jud kay ko katanaw sa imong live kay busy kayo kuno siya. Pasayloon lang unta ko sa Ginoo. Sagdi lang mosabot ra man ang Ginoo, sister. God bless, no. Reply lang, reply. Sister Jeneline Celestial Ditchos. Good morning, Pastor James from Jolmark Francesco Incarques. And shout out to one of our avid followers and viewers, also listeners. Usa sa permanent resident in Japan, Sister Concepcion Castino Kobashi. Hallelujah. Pastor James, advance greeting ko sa akong anak ni birthday niya ugma. So akong great og advance blessed birthday to kinsa man ni Ibana Lian Ibana Lian Gusip. Sorry kayo, igsoon na sa kuha na ko, no? Hindi maoba kung pronunciation na ba, pag-pronounce. So, a blessed birthday to Ibana Lian. Ibana Lian lagi? Gusi. Okay. So, a blessed advance happy birthday for tomorrow. Okay. Greetings ni Nako, no? O ni siya imuhang Mama, Papa, Leslie Vidal. Okay. Thank you, brother. Thank you, Exxon. Praise the Lord. Mami Beth Angudo ba ni? Angudo. Good morning from Davao City. Good morning sa Dixon. God bless you more and more. Okay? Let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Okay? Let's pray. Father in heaven, thank you, Lord, for another blessed day, another morning, Ginoo. The first blessing in the morning, ang among kinabuhi, Ginoo. Libreng gininhawa, salamat, Ginoo. Sa bagong adlaw nga imo ming gipukaw, daghan karon ang wala nakamata. Daghan ang nitaliwan, daghang nangamatay apan kami imo paminggi gipamata, imo pang gi-extend ang among kinabuhi. Salamat, Lord, sa imong gugma nga walay paglubad, sa imong mercy, Ginoo, sa imong kaluoy nga ginabag-o matag adlaw. And Lord, ya dining takna mamalandong na usab mi sa imong balaang pulong unas tanan, Ginoo. So siya mong kasing-kasing, Ginoo, limpyuhi. Kung adunay mga butang sa sulod namo nga mahinungdan nga dili mo tuhop ang imong mensahe, kuhaa kini, Lord God. Make us worthy, make us deserving as we listen to your word this morning, Lord God. Andama mong panudlanan nga espirituhanon aron walay mausik, walay masayang sa imong mensahe, kundili amo kining masalod og tarong unya amo usab nga kinabuhion. Tagai mi, Ginoo, kasing-kasing madinawaton kanunay og willing mosunod sa imong pulong. Holy Spirit, we welcome you right now, right here, right at this moment. We welcome you. Let your will be done and lamdagi mi. Tagai mi kaalam, Lord God, nga langit nun aron among matugkad imong balaang pulong. You alone will be glorified. We honor you, we adore you this morning. Walay lain among giisa, dili pundok, dili relihiyon, kung dili ngalan lamang.
ni Hesukristo. And Lord God, i-bless tanang viewers, tanang listeners karon, Lord God, who are watching this time. I pray at the moment we meditate your word this morning, Lord God, let it be nga among mabati imong presensya, ang manifestation sa Holy Spirit, mabati namo, Lord God, imong comfort, ang imong gahom, among mabati, imong embrace, Lord God. Again, let your will be done. Thank you for the victory. I cancel every spirit of destruction in Jesus' name. Hallelujah. Lord God, again, ang nabiling panahon na mong itugyan kanimo. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. A blessed morning, Brother Pastor Luisito Webes, one of our subscriber. Regards Kuskuan, Brad, sa New Zealand. No? And regards sa imong lovely wife, si Sister Rachel. Praise the Lord. Ug sa atong mga kaigsuunan diha, natay mga followers diha sa New Zealand. God bless, Brad, naka sa akong prayer. Basin di ay ug usa ka adlaw makahikap tag snow diha ug maka-extend ta sa pulong sa Ginoo, okay? Brother Ryan Galaneda of Germany, God bless. Shout out sa tanang mga nurses nga naa sa lain-laing dapit sa kalibutan. Anyway, ako rin gi-shout out ang sorry, mama din yan. Okay. Sorry, ma'am, Sister Leslie Vidal. Okay, in advance, happy birthday to your daughter tomorrow. Okay. Praise the Lord. Sa to akong gingon. Yeah. Mga nurses and around the world, no, salute to your sacrifice, no, grabe. God bless. I declare God's favor, and akong shout out day ang PC Gami churches, no, in different places, Luzon, Visayas, and Mindanao. Praise the Lord. Hallelujah. Morina Daitol watching from Thailand, di ba? Thailand. So na-memorize na ko ning uban na ni. So actually mga igsoon, there are more than 50 countries nagtan-aw na to. Hallelujah. Let's start. Sure, Pastor, nami Bible study unya ako i-share, Pastor James. Thank you, Brad. Thank you, Brad. Nakas akong prayer kanunay and with your whole family. Praise the Lord. Let's start. Good morning, Pastor James from Nozarok Alagar. Okay, start ta. Praise the Lord. Okay. Usa ka mabungahong adlaw mga igsoon. Again, our topic for this morning is about the rule. The vital rule of the Holy Spirit in soul winning. So, importante kini siya. Makabalutan eh. Once ato ning may baluan igsoon, sigurado ko nga ato yung suoron og maayo ang Holy Spirit. No? No, magpaduol kitag maayo. Kay without Him, we are nothing. So, atong basahon diri, teksto na to. Kuan man to? First text na to for this morning is taken from the book of Luke. Ari daw na sa Lucas, mga igsoon. Ingon diri mga igsoon ang Lucas 24:49. Ingon si Jesus, ug ako mismo mao ang magpadala nganhi kaninyo sa gisaad sa akong amahan. Apan kinahanglan maghulat kamo. Okay? Dinhi sa syudad hangtod nga mukunsad kaninyo ang gahom gikan sa kahitasan. Kay akong balikon pagbasa igsoon Lucas 24:49. Ingon dire, ug ako mismo mao ang magpadala nganhi kaninyo sa gisaad sa akong amahan. Apan kinahanglan maghulat kamo dinhi. Okay? Sa syudad hangtod nga mukunsad kaninyo ang gahom gikan sa kahitasan, ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So Jesus is referring or talking this time about the Holy Spirit. But this time igso napa siya sa kalibutan. Niingon siya, kung balikong pagbasa, ug ako mismo mao ang magpadala nganhi kaninyo sa gisaad sa akong amahan. So naay saad igsoon. Ug unsa na yang saad, mao ni ang Holy Spirit. No? Mao ni ang saad ni Heavenly Father for us, the Holy Spirit. Nya niingon si Jesus igsoon, apan kinahanglan maghulat kamo dinhi sa syudad hangtod nga mukunsad
kaninyo ang gahom gikan sa kahitasan. So, naay instruction si Jesus, mga igsoon, may tungod sa iyang mga tinun-an. Iyaning gisulti igsoon kani nga mga pulong before ni kayab si Jesus. Okay? And he is talking to the Holy Spirit. Ingon siya mga igsoon nga, inigkayab na daw niya, na siya ipadala, okay, ang gasa sa akong amahan, no? Ako mismo mao ang magpadala, no? So para mapadala ang gitawag o gasa nga ang Holy Spirit, kinahanglan igsoon mo kayab usa si Jesus, di ba? Inigabot ni Jesus dito sa kahitasan, munaog ang Holy Spirit. Kay sa dihang si Jesus, kauban-uban pa sa mga disciple, si Jesus man ilang teacher. Si Jesus ang ilahang magtutudlo, ang tigwali nila, ang tigbadlong. No? So, once si Jesus mo adto na sa langit, igsoon, mo kayab na, and then, mao pa na'y pagpadala niya sa Holy Spirit. No? And then, nasa gitawag og murag question bitaw nga, apan kinahanglan, maghulat ka mo dinhi. No? Nay word nga maghulat. Kabalo naman tayo igsoon nga ang atong primary mission, primary task igsoon, ang pinakasugo na to igsoon is to make disciple. Soul winning, di ba? Ingon si Lord igsoon, panglakaw ka mo, imo ang tinun-an, di ba? Mao ginay sugo na to. Excuse me. Last Sunday, ang ako ang message sa church igsoon is, we are called to multiply. Wala tagiluwas sa Ginoo nga mag-inusara. Wala ikaw ug ako wala giluwas sa Ginoo. Wala makabalos ka matuoran para makontento ta kay luwas na ta. Makontento ta kay gibag-o na ta. Makontento ta kay gawas no na ta, nabugto na ang mga talikala ni Satanas, luwas na ko, no? Wala tagiluwas ni Lord nga magsigira og simba, walay buhaton, naatay misyon. Imagine, tanawa, kamo diyan nagtan-aw, di ba? Pila ka libo ang mga tao sa inyong dapit. Apan usa ka nga giluwas sa Ginoo. Kung nay nagtan-aw karon nga mga adik-adik sa una, parehan ako, mga palahubog, mga himabay, mga kriminal, parehan ako. Daghan kay kriminal karon nga nagpabiling kriminal hangtod karon, pero nganong kita gibag-o? Kay natay misyon. Nay plano si Lord, gipili ta, gihulbot ta, girescue ta ni Lord from the darkness and gidala ta sa iyang marvelous light. Kay natay misyon, wala ta igsoon giluwas sa Ginoo nga wara wa hinungdan. Amen. No, dili ta membro sa purpose. No? Paminaw, pasinaw, pamantay, pauli, purpose. Kung dili giluwas ta sa Ginoo, gitawag ta sa Ginoo kay na siya ipabuhat natay misyon. Ug ang atong pinaka-mission is to make disciples, soul winning, mao gyud ni igsoon. Mao gyud ang sugo sa Ginoo. Mao na nga ingon siya before mo mubuhat. Okay? Sige ingon direo, kinahanglan maghulat kamo dinhi sa syudad hangtod nga mukunsad kaninyo ang gahom gikan sa kahitasan. Again, Jesus is talking, is referring to the Holy Spirit. Ingon siya, pabilin sa mo diri ha, pabilin sa mo diri hangtod nga mukunsad kaninyo ang gahom gikan sa kahitasan. Now, diri na ta mag-start igsoon sa role sa Holy Spirit. Ang Holy Spirit igsoon mao ni ang gahom. No? Ingon siya, ang iyang gisgutan ni Holy Spirit man. Ingon siya, mukunsad kaninyo ang gahom gikan sa kahitasan. So, he's talking about the Holy Spirit nga ang Holy Spirit joy maghatag og power, maghatag og gahom na to sa panahon nga manangyaw ta, mag-soul winning ta, magwali ta, magpagamit ta sa Ginoo. Di pwede nga magpagamit ta sa Ginoo nga walay gahom, walay dihog, walay anointing, walay Holy Spirit, mao ni siya. Amen. Kay di magsilbi, dili ta effective igsoon, no? Ang atong preaching, ang atong pagwali, ang atong pagsangyaw, ang atong pagpagamit sa Ginoo, dili siya matawag og dako siya og impact without the Holy Spirit, without His anointing, without the power of the Holy Spirit. That is why Jesus told His disciples nga pabilin usa kamuhangan ni hangtod mo kunsad kaninyo ang gahom. Amen. Ang gusto ipaabot ni Jesus ani igsoon nga dili pwede kay mukayab naman siya. Pwede nga magwali mo, magsangyaw mo, nga kamukamo, rawa mo'y mahimo.
kinahanglan i-partner ang Holy Spirit. Mao ni rule sa Holy Spirit in soul winning, igsoon. Kay ngano man siya ang gahom, siya ang power, no? The very anointing, igsoon. Mao ni ang power, ang Holy Spirit, igsoon. No? Hangtod nga mukunsad kaninyo ang gahom, ang tawag niya power, gahom, anointing. Mao na nga kinahanglan ta ani, igsoon, kay kung wala ni, because nowadays wala ko manaway narabay mo react ani ako ang ngani nga topic about anointing. Igsoon, dili ko manaway, no? Ako lang gusto i-emphasize ang kaimportante sa Holy Spirit in soul winning. Ang kaimportante sa anointing, sa gahom. Kaya ang Holy Spirit, mauma ni mismo ang gahom. Kaya kung wala ni, wala joy, resulta ang atong pagwali, atong pagministry. Daghan kayong mga magwali karon igsoon, dili tanan, pero naay daghan nga mura bitaw magsalig lang sa ilang nahuman, no? Nagsalig sa ilang na sinati sa Bible school, sa seminary, ang ilang pagka-theologian, no? Mao na nga bisag maayo kayo ang hanay sa ilang wali, dili mo impact. Why? Because of this, mao ni lack nila Holy Spirit, ang gahom, ang dihog, no? Ang uban dahil ming react igsoon nga ilado po to siya nga pastor, gibirahan ko. Ayaw pagtaka-taka, ayaw ikumpara imong kagalingon, no? I'm not comparing myself to other minister or to other pastor. Ako lang giklaro ang kaimportante sa dihog, sa gahom, sa diyang magwali ta, manangyaw ta, magpagamit ta sa Ginoo, magministry ta, mag-make disciple ta. Kay kung wala ning dihog, wala ning gitawag og power of the Holy Spirit, igsoon way mahitabo bisag unsa pa ta ka maayo mo istorya mo wali bersikulo kapitulo from Genesis to Revelation, walay impact igsoon kung wala ang gahom sa Espiritu Santo. Ingon sila, siyempre effective ka pastor kay kriminal magkasauna. No, daghang mga kriminal sa una igsoon, daghang mga grabe o bisyo sa una, pero di ka makaingon og effective kaayo. Ang makapa-epektibo yun, igsoon, ang gahom sa Holy Spirit. Ang gahom sa Espiritu Santo. Ang anointing. Maog yun ay makapa-effective na to. Yes, sinoon, ma-amaze sila sa atong kasinatian. Pero igsoon, ako ay daghang na ilan, dili na ko i-mention. Nga grabe mo share sa ilang testimony, pero nga nung wala may makita nga bunga git. Diba? Yes, wala ingon nga namantay ta. Gusto lang na ako i-emphasize igsoon nga kung wala ang Holy Spirit, dili ta mahimong fruitful sa atong ministry. Walay anointing, wala tanan, dry, stagnant ang atong ministry kung wala ang gahom sa Holy Spirit. Kay maunig ingon diri igsoon, no? Ingon si Jesus mismo ning warn nga maghulat kamo dinhi sa syudad, hangtod mukunsad kaninyo ang gahom, ang Holy Spirit yang gimin ani gikan sa kaytas-an, no? Nganong miingon man si Jesus nga pabilin sa mo. Ang gusto ipabot ni Jesus, ayaw sa mog lihok, ayaw sa mog make disciple, ayaw sa mo pagpanangyaw, hangtod mo abot kaninyo ang gahom, mukunsad kaninyo ang Holy Spirit gikan sa kaytas-an. So kay balo si Jesus igsoon nga kung wala ang Holy Spirit, dili effective ang iyang disciple. Kabalo si Jesus nga kung wala ang dihog, ang anointing igsoon, dili mo impact ang ilang pagpanangyaw. Ingani ang usa sa important rule igsoon, the vital role of the Holy Spirit in soul winning. So dapat ato ning ma-recognize, kabalo ta ani. Kay kung wala ta ani igsoon, no? Kung wala ta ning gitawag og anointing, kung wala ta ning Holy Spirit, wala ang gahom igsoon, sayang ang atong paghanay sa mensahe igsoon. And for me, the best way nga naa ni siya igsoon ang Holy Spirit, kinahanglan maglakaw sa tas pagkabalaan, dili sa pagkakalibutannon. Kay holy good siya, Holy Spirit. Of course, He is holy in the first place, di ba? Balaang Espiritu, Holy Spirit, balaan siya. Kung gusto ta nga naa siya kanunay nato mukunsad iyang dihog, iyang gahom, matag adlaw pod maglakaw ta sa pagkabalaan. Because why? In the first place, balaan siya ug dili siya ganahan og vessel nga hugaw. Di man pwede na igsoon kay balaan man siya, no? Kita dapat maglakaw sad ta sa pagkabalaan, pagkamatarong, subay sa kabubuton sa Ginoo matag adlaw, dili lang kay sa panahon sting simba. Nga mura tag balaan, nagbalaan bitaw sa usa ka adlaw lang, no, every day. Himuo na tong lifestyle ang pagkabalaan, kaning gitawag og holiness. Amen. Labi na mga worship team diha, nga napagamit sa Ginoo. Holiness ang importante kay mao ni sekreto nga kanunay naa nato ang Holy Spirit, because in the first place holy siya. Dili siya pwede mo tipo sa hugaw.
No? Holy siya, Holy Spirit. So kinanglan, holy sa ta maglakaw sa pagkabalaan. No? Dili ta magapil-apil ang mga kalibutanon, worldliness. Magbantay tayo in everything we know. We do, naglakaw bakas pagkabalaan. No? Mao na mga igsoon kay ngano man importante ni in soul winning ang Holy Spirit. Kay bisag unsa pa nato katalentado igsoon, kamayo mo istorya. Kung walay Holy Spirit, walay dihog na, walay impact igsoon. Amen. Di ta maka-make disciple, dili ta maka-gitawag og maka-soul win ba? Kung wala ning Holy Spirit, walay gahom, walay anointing. No? Mao na igsoon, mao na una igsoon, no? Nga rule, kay ang Holy Spirit maghatag og gahom na to. Amen. That is why every day we must walk in holiness. Magpalaan ta kanunay. We must be holy in everything we do, and every day, all the days of our lives, we must be holy. Why? Because the Holy Spirit is holy in the first place. Unsaon pagpuyo sa Holy Spirit nato, unsaon pagkunsad sa iyang gahom, iyang dihog, kung naglakaw ta sa pagkakalibutan nun. Worldliness. Di ba? Mo na magbisag, nindot kay mong wali, pero gilaayang naminaw. Mao ni kuwang, na napoy masuko na ko, ani. Hilasa no. Tinuod ni, truth ni. Kay si Jesus mismo ningingon nga pabilin. No? Usa sa makapaepektibo nato igsuon sa soul winning, ang dihog, anointing, ang Holy Spirit. Amen? Praise the Lord. So, maunay una nga role sa Holy Spirit, igsuon, mubora ni, gahom, anointing, maunay maghatag na tog dihog ang Holy Spirit. Next, natay laing ko andre igsuon. Okay? Balhinta sa Juan 16:8. Ingon na po si Jesus dire. Again, Juan 16:8. Unya inig-abot niya iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan, may tungod sa ilang sala ug sa pagkamatarong ug sa silot. Pailhon sila sa ilang sala kay wala man sila mutuo kanako. Okay? Og pailhon sila unsay matarong kay muadto man ako sa amahan og dili na kamo makakita kanako. 11. Og pailhon sila sa silot kay ang nagmando niining kalibutan na gisilutan naman. Okay? So, nay word diri igsoon nga pailhon. Okay? Usa sa role sa Holy Spirit igsoon conviction Konbiktaron sila. Sa dihang magsangyaw ka, magwali ka, unya puno ka sa gahom sa balang Espiritu Santo na ang Holy Spirit nimo, matinga ka kay manghilak ng maminaw. Yes, ako igsoon. Glory to God lang. Himaya sa Ginoo. Di na maihap igsoon kapila ko nagwali, mga piniriso, bisag dili piniriso sa mga youth camps, mga big gathering. Daghan ka igsoon bisan mga pulis, mga hilak igsoon ngano. Dili na works na kay maayo ko mo istorya. That's the work of the Holy Spirit. That's the work, the results of the anointing igsoon. Kaya ang mga kriminal igsoon kaning ubang mga disciples nako nga matod pa ning usa mga pila na ka disciples nako igsoon, grasya sa Ginoo kaning gipiyal sa Ginoo nga kapila na sila naigo og bala sa pusil. Hapit na nangamatay, nga 50-50 na, nga kumatos na igsoon, gibuhi sa Ginoo karon, pero never sila nihilak. Pero sa diyang na-encounter nila ang gahom, ang Holy Spirit, nihilak sila. Wali ko igsoon, hilak sila. Anong nigwali, makahilak man ko. That's the work of the Holy Spirit. Kay usa sa work sa Holy Spirit, unsa gingon diri, inig-abot niya, ingon si Jesus, inig-abot niya sa Holy Spirit. Jesus is referring to the Holy Spirit this time. Unya inig-abot niya, iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan, may tungod sa ilang sala. Konbiktaron ang mga tao sa ilang sala, no? Ana ba, mura bag makonsensya ba di mahiluna? Mao na usa sa rule sa Holy Spirit, conviction. Kung ikaw muwali, kita mo sangyaw, mag-make disciple, we are full of the Holy Spirit sa anointing. Di kalikayan, igsuon, malukmay ng mga gahin kasing-kasing makonbiktar. Apan kung wala nato ning dihog, wala ang gahom sa Espiritu Santo, igsuon. Bisag kung saon pa natog, pahiluna sa istorya, ato pang sabayan o mga istorya nga hilak-hilak, igsuon, dili na mo surrender kanang maminaw. Kay dili man siya makonbiktar. Kaya ang makapakonbiktar, igsuon, sa sala nila, kailang mga sipyat, dili kita ang Holy Spirit. That's not our works to convict men from sin, but it is the work of the Holy Spirit.
Amen. Mao na ingani ka importante ang Holy Spirit nga atong i-partner sa ministry, because without him we are not fruitful, we are nothing. Walay may tabo sa atong ministry, walay may tabo sa atong pagwali, sa atong pagsangyaw kung wala ang Espiritu Santo. Kaya ang mukonbiktar atong mga ripis, mga adik-adik, mga drug lord, mga prostitute, mga banggiitang kriminal, igsoon, mga murderer, unsa man mga hitman, ang mukonbiktar ana nila mga sindikato diha, dili kita, ang Holy Spirit. Kuha. That is why we need igsoon o gitawag og partnership with the Holy Spirit in everything we do in the ministry. Nigpagamit ato sa Ginoo kay walaing mo konbiktar, no? Pailon ang mga tao sa kalibutan sa ilang sala, and then sa consequence pailon sila nga naa daw silot. Amen. Nga pailon sila sa silot, naay consequence, no? Mo na igsoon nga usa ka igsoon makabantay mo nga naay once naay usa ka preacher nga mugwali nga full of Holy Spirit siya, nga very anointed, kabantay ka igsoon nga grabe ang impact, ang response sa mga tao nga wah, manghilak ug maayo magluhod, maghinulsol kanuman. That's the work of the Holy Spirit. Gikonbiktar sila, gipakonsensya sila sa ilang mga sala. Holy Spirit nga lihok dili na nato. Kay bisan pag magpailak-hilak na pang surrender na mo sa Ginoo in taon maluoy mo. Kanang imo kon surrender, di na maminaw. Kay dili na trabaho na to nga mo konbiktar nila. It's the work of the Holy Spirit to convict men or the people from their sin. No? Dili na makonbiktar ang mga adulterer, ang unsa da murderer, unsa man da dili makonbiktar. Sa unsa pa nimo ang Ginoo igsoon, gugma. Anana kamayo kay kag bersikulo kapitulo punto por punto ba kung wala ang Holy Spirit, walay may tabo na. No? Nga na mga igsoon mao na nga kinahanglan ang Holy Spirit i-partner na to. Ug akong balikon, kung gusto tang ang Holy Spirit naa kanunay nato mo partner og iyang gahom iyang dihog maglakaw putas pagkabalaan. Why? Because in the first place the Holy Spirit, ang first word, holy. Holy siya, di siya pwede hugaw. No? The Holy Spirit will not dwell sa dirty vessel. Kinanglan magkinabuhi tang balaan dili sa panahon sa ting simba. Kung dili everyday himuon na tong lifestyle ang pagkabalaan aron na ang Holy Spirit nato kanunay iyang gahom iyang dihog. Mao na the moment nga mag-ministry ta, manangyaw ta, makonbiktar, manghilak, ako igsoon, grasya sa Ginoo kita nan, grasya, himaya sa Holy Spirit. How many times igsoon, grabe. Hilak-hilak lang nga grabe, konbiktar niya, naag yung resulta, dili kay igo ra hilak, musunod yun sa Ginoo, manimba, mamaya yun sa ilang bisyo. That's the work of the Holy Spirit, dili na ako Kaya dahil ingon ako, siyempre effective ka, pastor, kay kriminal magkasauna. Dili, ako muwalim sad ko, dili kriminal. No, pero nganong mga anak man, no? Holy Spirit nga lihok na igsoon. Ang kita wala tay gitawag og power to convict men from sin. Wala. That's the work of the Holy Spirit. Amen. Pila na kabuk na meet na ko nga mga again, mga tao igsoon, mga kriminal, mga na-depress o maayo. Before kumuduol na naman i-reveal si Lord bitaw, Lord tabangi ko. Pray ko then pak tinga ko, sige istorya tulo lang luha na, no? Dili na nato kay gidrama-drama, no? Ang kaning parihan ako, mga kriminal, gahi imipahilakon. But if the Holy Spirit is involved, wala, lahi na nga istorya. Kung naa ang gahom sa Espiritu Santo, walay gahi nga kasing-kasing nga dili madugmok or mahumok. Mauna kay it's biblical, ingon si Jesus. No? Sa ingon ni Jesus diri, no? Sa dihang muabot na siya, inikabot niya, iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan, may tungod sa ilang sala. Konbiktaron nga ikaw maone, no? Nakay kabit, no? Sige kang tago-tago sa imong banay, imong asawa, nakay sekreto sa imong cellphone, na naka sa worship team pero still you watch pornography. That's the conviction of the Holy Spirit, mga igsoon. Ngani ka nakay ngani, no? Balaan ka tan-awon pero kalibutanon day imong binuhatan, ana Holy Spirit na. Amen. Ug di na siya basta-basta mabag-o kung atong pinagi lang sa sweet talks bitaw maayo ta mo istorya, no, dili na matandog ang makapatandog sa kasing-kasing sa tao ang Holy Spirit kay mao ni yang rule, konbiktaron ta. Amen. Konbiktaron ta. Ako igsoon sa diyang hapit na ko i-rehab.
kay nakahiusa na sila nga i-rehab ko kay magistorya na kog kahoy, magistorya na ko og ako ra usa mahadlok ko sa akong lihok. So all of a sudden naay gitawag og conviction of the Holy Spirit from the inside nga murag naay mingsulod sa kung una nga what if mosangpit ko sa Ginoo, what if mo duol ko sa Ginoo, basin tinuod ang Ginoo, murag nga na ba, but I believe dili to pamasin ako, but that's the conviction of the Holy Spirit. Why? Because my father and my mother, Ikson, is always praying for me every day, buntag, hapon, kadlawon, basta grabe sige ampo hinilakay para nako hantod ning resulta, ang resulta conviction, gikonbiktar ko tungod sa ilang prayer. That's the work of the Holy Spirit. Kay wala hindi man kumatandog nila. Pag binutan na lagi, ayaw na lagi sigsuyo pog siya, nangawat na pog kag-upiring sa simbahan. Naimo na pog gikawatan. Tanawa akong giihap ang tithes na kuhaan na po og sa kalibo. Nakuhaan na po og 500. Nakuhaan na po 200. Ikaw lang kay walaing kawatan diri ikaw. Pag bag-o nito, di ko madaan nila. Pero ang Holy Spirit, sa diyang ang Holy Spirit ning konbiktar na kuha ko kabalibad. The truth is this, when the Holy Spirit igsoon mo konbiktar sa mga makasasala, sigurado gyud nga mo surrender sila, mo paubos siya kay ang Holy Spirit igsuon. Wala di mahimo ana. No? Bisag unsa pa na ka imposible kay gahi na kay nabag-uho na. Konbiktaron o konbiktaron na. Tanawa lang ning ubang mga disciples na ko direksyon nga gipiyal sa Ginoo, grasya ra mo sa Ginoo tanan. Mga di na basta-basta mga notorious ni, mukaog tao, mga di ni basta-basta maminaw og tambagan. Mga init kay mga putong gamay ligas pabuto dayon, pero nganong nabag-o man ron. That's the work of the Holy Spirit. Sa dang nagsulti ko nila, nag-share ko nila grasya sa Ginoo, with the help of the Holy Spirit, mao tong nakonbiktar sila, no, tungod gig ning lihok ang gahom sa Ginoo silang kinabuhi, no. So maunay usa sa rule sa Holy Spirit, una the rule of the Holy Spirit in soul winning is to give us power and anointing. And then kaning ikaduha igsuon aron mo konbiktar sa mga tao. Mubo ra kay ni akong i-share igsuon, pero importante ni kay usahay mao ni hinungdan, mao ni kulang sa ministry, mao ni kulang sa atong pagpagamit sa Ginoo. The same ra ni sa worship leader ka, unya wala kay partnership with the Holy Spirit, uga kay ning lead nimo. Nindot ikaw ray naghilak. Nagsigar ang mata, naglurat ang mata, murag kandilang giugbok ang mga tao, the congregation. Why? Because there's something wrong with the worship leader. Ang Holy Spirit dihog. Amen. Mauna. So, sa atong ministry, dapat i-partner na tong Holy Spirit. Nga naman, kasi maghatag og gahom, anointing. And then second, ang Holy Spirit, siya mo convict. Muhatag og conviction. Amen. So, ayaw kung ibuwag ni. Kinanglan naa ni. Igsoon the Holy Spirit. No? Kay siya ang mo convictar. Then next. Last na Nixon. Juan 14:26. First, no, ang Holy Spirit maghatag og anointing and power. And the second, ang Holy Spirit maghatag og conviction. Okay? And then third, maura na Ikson, Juan 14. Daghan man kayo role sa Holy Spirit sa uban nga mga preacher, kanila na akong gikuha Ikson. Juan 14:26. Siya nga inyong ikauban nga maong Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo, okay? Teacher, ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. So, duha dire. Okay? Una, kaning gitawag og teacher, magtudlo. And then, magpahinumdom mo, remind. Kung unsay nakalimtan nimo, una magtudlo. Kaysa pagwali igsuon, paminaw mo. Importante ang Holy Spirit. Okay? Paminaw mo, listen carefully. Kay bisan igsuon og pila ka Bible school, seminar, training atong giapilan. Sometimes naagi own strategy ang Holy Spirit. Kuha? Dili pwede igsuon nga magsalig ta nga atong nakita, nakuha sa seminar, mga konbensyon, nakuha na to sa Bible school. No. Naagi usahay nga nay specific strategy ang Holy Spirit nga aron makabig na sila ana nga area. Kay laylahi nga area igsuon, laylahi og sitwasyon, laylahi kahimtang, laylahi og pamaagi strategy ang Holy Spirit. Example, nakay nakuha sa mga seminars nga bisag unsa about sa example na kaning J12, di ba? Kami igsoon tuo mi anak pod, no? Naga-study po ko ana nakapaminaw po og seminar ana. Mga nga pero igsoon, kabalo mo igsoon nga usahay di na siya ma-apply sa dapit nga gamay ra og population, unya ibutang ka lang og daghang kay simbahan, nya gamay population. Murag nga na bitaw.
So, na kay mga strategy nga imong nahibalaan pero para syudad ito kay daghang kay tao. Ngana bitaw. So naay mga strategy igsoon nga only the Holy Spirit igsoon ang nakabalo ana. No? Mao na nga kinahanglan nga natay gitawag og partnership with the Holy Spirit. Kinahanglan suod ta sa Holy Spirit. Kaya ganoon. Sige ngundre. Ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan magtudlo. Tudluan ta og unsay atong iwali. Ako igsoon mao ni akong gisaligan. Nakahuman ba og Bible school? Wala. Nakahuman kog seminary? Wala. No? Pero nganong naay mo tuo inigstorya na ko naay manghilak naay makonbiktar nganon. Nag-agad ko sa gitawag og revelation. Power by, from the Holy Spirit. Kani kay ngano man, mao man iyang role magtudlo. Magpatudlo ta. Lord unsa man akong iwali. Ana ko igsoon most of the time kanang speaker ko or most of the time kanang madto ko sila yung lugar. Lord unsay akong message sa mga piniriso. Tabangi ko Lord God. Lord i-reveal Lord be palihog kay kung magamagama ra ko direct verse, mangita ko magngita ra ko akong verse niya akong i-share niya. Digli masibo sa ilang gikinahanglan. But you Holy Spirit, you know everything. Mo na ra ko. I-reveal palihog. Ninada na i-reveal si Lord mga Bible verses. Mao na akong gisaligan igsoon nganong ingani ko. Mao na akong gisaligan. Wa ko'y laing gisaligan. My best mentor, my best teacher, master teacher is the Holy Spirit. Nag-stick ko ani nganuman kay niingon diri si Jesus ang iyang ipadala sa amahan ng Espiritu Santo sa akong ngalan magtudlo. Teacher siya. Amen. Teacher magtudlo. Tudluan ta kung unsay atong iwali, unsay atong isulti. Ako igsoon wala. Karon kita mo na ko wala gali ko outline grasya sa Ginoo. Sa una igsoon magstorya ko, magsigig suwat agas kaya na Anton magkasapid-sapid akong baba kay di ko ka mao mo storya. Apan sa dihang nakakaton ko sa pag rely or mga mahimong dependent sa Holy Spirit. Tuloy-tuloy na akong istorya, tinga ka di maputol-putol, yahan ay pagidog plaster. Amen. Kay why? Because the Holy Spirit is our master teacher. The great teacher, siya mo tudlo na to, unsay isulti, unsay mga pulong mo gawas tong igsoon nga fit sa naminaw. That's the work of the Holy Spirit. O dili ni nato makuha sa unsa nga mga kuwang-kuwan igsoon. No? Again, igsoon, nindot ning maminaw ta sa Holy Spirit. Kay ngano man, kabalo siya og unsay mga the best way pamaagi para makabig ng mga tawhana nga gahi kay ulo. Nasa strategy igsoon nga way imposible. Mao na nga di ta mag-agad sa atong giseminaran, giskwelahan sa Bible school no, mag-agad ta sa Holy Spirit. Because the Holy Spirit is our master teacher. The great teacher igsoon. Amen. Mao na siya igsoon no, mao ni usa sa role sa Holy Spirit, teacher. No? Meaning igsoon dili ta magsalig sa atong kaugalingon, sa atong kamayo sa Bible. Magsalig ta sa atong teacher. Amen. Kaya bisag daghang kay tag nga verse sa Bible igsoon pero kung di ta magsalig sa Holy Spirit usay magsalig kita kay gikilaw-kilaw na tatong Biblia ba o pangutanon ka about sa Bible wala na kayo kabukab kay gimaster na nimo gimemorize pero igsoon kung kana atong gisaligan igsoon di magsilbi na no di ka effective no dili ka fruitful still dili ka fruitful but if we rely on the power of the Holy Spirit nga mo atong master teacher tanan nimong isulti sulod pirmi kuha ninyo akong punto. Kung nag-agad ta sa Holy Spirit, tanang isulti na to, inigwali, inigsangyaw, sulod pirmi, tuhok pirmi, no, bullseye pirmi, ano man, that's the work of the Holy Spirit, igsoon, mutudlo na to. Kaya nga naman, dili naman kita-kita ang nagsulti. We are just His mouthpiece, no? The Holy Spirit nagstorya lang through us. No? Kita may gitawag og messenger, pero ang tinod, ang Holy Spirit may nakigistorya, pinaagi na to. Mao na nga kada istorya, nato igsoon tusok-tusok pirmi agay. Day one time igsoon nga dugay na nagnay one time sa gathering. Nagwali ko ba? Mabantayan jud ako. Yut ka man siguro unsa basta dako nga gathering speaker ko. Sigo gwali pak nadyo yung malingian ako igsoon nga kada bungat na kog istorya makanana yang mato. Mura bitaw og napiksan-piksan og kanang ininit nga tubig kay naigo-igo day siya. No, that's the work of the Holy Spirit igsoon. Kaya ang imong gisulti, mao may iyang gitudlo. Kuha ninyo. Kay siya man ang atong magtutudlo, tigtudlo, tudloan ta. So kung atong gisulti, gitudlo niya, hit jud na, bullseye gina igsoon. Mao na matinga kahingligid na, kay naginulsol na siya kalit, nagrepent na ano man, naigo man.
Pero kung ikaw ra, wa maigo, sige kagwali og opiring, sige kagwali og halad ikapulo, muhatag ta, di man ikapulo iyang problema, dili man opiring iyang problema. Ang iyang problema, di na depress siya. Kung nagsalig ta sa tong utok, igsoon nigwali to, di ta kaigo. Mao nang we need the guidance of the Holy Spirit. Why? Because He is our best teacher. No? Magtutudlo. Siya mo tudlo in everything we say, every word that will comes out in our mouth. Kinahanglan nga gikan sa Holy Spirit. Kay kung gikan na niya, sigurado sulod perminti. Kada storya nimo igo perminti. Malukmay ang gahing kasing-kasing. No? So mao na igsoon ang usa sa roles sa Holy Spirit in soul winning aron ma-effective da. Next, igsoon kaning gitawag pagpahinumdom to remind us, no? Kaya sa igsoon sa kadagang bersikulo sa Bible igsoon, usay makalimot ka, pero kabantay ka kay nay mo kaler. Lan nakahinumdom ko sa tong bersikulo nga bisan pag mahutdan pag pagkaon ang leon apan ang mga anak sa Ginoo something ana sang natulog pa siya inandama nagpagkaon da Holy Spirit na usa sa role sa Holy Spirit i-remind ta amen. Unsa man iyang i-remind pagpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. So unsay atong nabasa sa pulong sa Ginoo kay mao ni ang balaod sa Dios pulong sa Ginoo sa Bible. Unsa atong nabasahan kabantay mo. Once ang Holy Spirit naa na to, nahimo na tong partner ang Holy Spirit, maunay mo pahinumdom na to. Di ba? Kabantay kay igsoon na panahon nga bayron no na nimo sa utang, di ba niya naginukdo ka ba? Judith na nakuugma niya wala pa koy kulang pa akong bayad diri. Nya all of a sudden na verse min kalit og sulod sa imong una Psalm 23:1. The Lord is your shepherd, you shall not be in want. Ang Ginoo na mo kon kabantay mo, Holy Spirit na i-remind ta sa pulong sa Ginoo. That's the work of the Holy Spirit. Mao ni nakalami igsoon kung close ta sa Holy Spirit, kung kanunay tang connected to the Holy Spirit kay nganuman in every problems that we face igsoon, in every trials unos naginay mga verse isaksak sa Holy Spirit pak aron ma-comfort ta, aron magaan ang atong pagbati og makakuha tag paglaom. Sa panahon nga maglisod ka igsoon financially, mukalit lang remind ang Holy Spirit kay mao man tig-remind man ang Holy Spirit magpahinumdom. Sa diyang nanakas kalisod igsoon mukalit lang pahinumdom ang Holy Spirit nga dili ko kamo pasagdan, dili ko kamo biyan. Kabantay mo, that's the work of the Holy Spirit. Amen. Sa panahon nga uncertain ang yung future igsoon nga tan-aw mo una nimo unsa kay ugma sa akong nakoron akong anak nga maglisod kung saon man nako din i-remind ka sa Holy Spirit. Jeremiah 29:11 For I know the plans I have for you, or Matthew 6:33 Seek ye first the kingdom of God. Unahalang si Lord, unahalang ko anak, unahon ko nimo ihanay ra nako imong ugma. Kabantay mo Holy Spirit na gi-remind lang ka. Mao na nindot kung connected ka kanunay sa Holy Spirit. Pero mao lagi ni aron klaro kayo ang voice sa Holy Spirit, kinanglan maglakaw pugas pagkabalaan everyday nganuman kay ang Holy Spirit balaan man. Di na siya basta-basta habol di na to maklaro ang iyang direction kung naglakaw ta sa pagkakalibutanon. Worldliness. Holy in the first place, holy siya. So adto po siya sa holy vessel. Kuha ninyo igsoon. Ana siya mao na ka importante kayo. Pila to kabuk, tulo ra man to, upat. Una igsoon, mubo ra kayo no. The role of the Holy Spirit in soul winning in the ministry. Una, ang Holy Spirit may naghatag og gahum, anointing. And then second, ang Holy Spirit maoy mukonbiktar sa mga tao sa sala. And then third, ang Holy Spirit may mutudlo nato. And then fourth, ang Holy Spirit may mo remind nato. Remind. Everything atong nabasa sa pulong sa Ginoo i-remind ta. Ingana ta igsoon kaplastar kahanay kung nagdependent ta sa Holy Spirit. In other words, the moment we become dependent to the Holy Spirit, then we will never be careless in everything we do. Kuha ninyo? Akong balikon. The moment we become dependent to the works of the Holy Spirit, then we will never be careless in everything we do. No? Kung nahimo na tang dependent sa Holy Spirit, kung nag-agad ta sa Holy Spirit sa tanang butang, sa tanang higayon, ikson, tanan natong pagabuhaton kung nagdepende ta sa Holy Spirit, din dili ta magdanghag sa atong pagabuhaton. Na may Holy Spirit, ikson, lisod po, kuhan siya. But it doesn't mean nga ma-perfect po ta. Nga, di na po ta makasala. Kung di na ta makasala, ikson, lisod, kaya di na ta manginangala ginawa na. No? So, ingana, ikson, kanindot kung sa ministry, sa atong Kristohanong kinabuhi, sa atong pagpagamit sa Ginoo, nagdependenta sa Holy Spirit. Kay
Kita igsoon ako ning balikon. Mao mo gyud gisugo mo to sa Ginoo. Yes, we were saved right now. Giluwas ta sa Ginoo, gitawag ta, gipili ta sa Ginoo sa daghang tao. Sa tong lungsod, sa tong lugar, daghang kay tao, pero usa ta sa gitawag, gipili, nakaibalos ka maturon kay natay sugo. Make disciple, soul winning, manabi ta. Magmarites ta sa pulong sa Ginoo. Ug aron epektibo ta nga mo marites sa pulong sa Ginoo. Magagad ta sa Holy Spirit. Kay sa Holy Spirit na di ang dihog, na di ang gahom, iyatang tudluan, iyatang pahinumduman. And then, siya ang mukonbiktar sa atong sangyawan. Kinsa man atong sangyawan, walihan, kadugo, kaliwat, kinsa ng mga tawanan, siyang mukonbiktar. Inigsulti ni mo, matinga ka, igsoon kay, nindot ang response sa naminaw. That's the work of the Holy Spirit. Kaya gikonbiktar sila sa ilang sala. Nga mao ni nay impierno, nay consequence. Og di mo muundang anak, di mo magmahay puhon kay muani mo sa inyong gitanom, no? Holy Spirit ang mukonbiktar na. But, kung wala ang Holy Spirit, igsoon, kung wala ang anointing, igsoon kay, ikaw nga nagwali, naglakaw kas kahugawan, ikaw nga nagwali, napo kay gitago-taguan niya nga mga unsa, nga imong, walay dihog, okay? Walay Holy Spirit, no? Bisag unsaon pa nimo, no? Bisag unsaon nimo pag pailin-ilin og mayo sa imong istorya. Pahiluna og mayo sa imong istorya, kung ikaw ra na nag-istorya, wa siya. Di na maminaw, matuog na ang imong gistoryan, katawaan pa ka, bugal-bugalan ka. But if we have the Holy Spirit, the anointing, na mo, yung Holy Spirit may mo tudlo, mo remind, may mo konbiktar sa naminaw din, matinga ka, nag-istorya pa lang kadaan, tiriay na ba, naghilak na pa, hantod, wala, yung surrender na sa Ginoo ano man. That's the work of the Holy Spirit. Gikonbiktar ang imong gisultian, kaya ang Holy Spirit na mo. And again, before I end this one, nindot kayong Holy Spirit, igsoon. Nindot kayong mga resulta kung ang Holy Spirit na nato. Apan ang ato pong buhaton, parang Holy Spirit na nato kanunay iyang anointing iyang gahom. Every time, i-lifestyle nato ang paglakaw sa pagkabalaan. Unsay pagkabalaan? Pagkabalaan, it means in everything we do it for the glory of the Lord. Pagkabalaan, it means igsoon nga tanan natong gibuhat na himaya ang Ginoo. Pagkabalaan, it means ning likay sa pagkadaotan. Pagkabalaan, it means ning totally ning biya sa kahugawan sa mga unsa may mga kalibutanon diha. Pagkabalaan, it means nagsubay sa plano sa kabubuton sa Ginoo. Pagkabalaan, it means dili ka mohimog desisyon nga wa na align sa pulong sa Ginoo. Pagkabalaan, it means totally fully surrender, dependent ka ni Lord. Naglakaw ka sa pagkabalaan na mga igsoon. Kung imo nang buhaton, then naani mong Holy Spirit, kanunay ka partner mo sa Holy Spirit din. Everything you touch, everything you do, mahimong fruitful, mabungahon, panalanginan. Mao nay gahom sa Espiritu Santo igsoon. That is why I encourage everyone nga natay gitawag og partnership with the Holy Spirit. Kay kung wala ang balang espiritu mulihok sa imong Kristohanong kinabuhi, ang imong Kristohanong kinabuhi walay impact, walay motoo nimo, dili mahimong blessing ang imong kinabuhi nga naman wala ang Holy Spirit. Kay ang Holy Spirit man gud igsoon, kung atong padayonon ni, ang Holy Spirit mag-produce nig fruits. Di ka kamao maglakaw sa gugma, di ka kamao mo pailog kung wala ang Holy Spirit, wala kay self-control, di ba? Naman ay gitawag og fruits ang Holy Spirit, wala na ko nigi-appeal kaya nga kuang gibutang diri ang role of the Holy Spirit man sa ministry, sa soul winning. Pero tinuod igsoon, the Holy Spirit will produce fruits. Unsa man ang fruits, pastor? Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Ingani kalami kung ang Holy Spirit na mo kay kamao ka mahigugma sa mga tawo nga di angay higugmaon, kamao ka mo pasaylo sa mga tawo nga di angay pasayloon, kay ang Holy Spirit iyang bunga love man. So mo patigbabaw ang gugma taliwala sa kapungot. Amen. Ingana kanindot sa Holy Spirit. And again, ang balikon, ang Holy Spirit di siya mahimong partner nimo kung naglakaw ka sa kahugawan, naglakaw ka sa pagkadautan. Why? Because the Holy Spirit is holy. Kinahanglan, kita po, vessel man ta, holy vessel po ta, atong gikinabuhi ang pagkabalaan. Amen ba? Amen ba mga anak sa Ginoo? Let's pray. Father in heaven, Father God, thank you so much for your word this morning. Thank you, Lord, that you remind us this morning about the rule of the Holy Spirit. That we are nothing without the Holy Spirit. That we are not fruitful without the Holy Spirit. That we are nothing without the help of the Holy Spirit. Salamat, Lord. Ngayon mo ming gipainumduman karon kung unsa kalami sa kinabuhi kung naami gitawag og partnership with the Holy Spirit. Thank you, Lord God. I pray nga
kaning mensahe nga among nadungog karon mao ni hinungdan nga mahimo gyud totally dependent with the Holy Spirit, ug mao ni hinungdan nga maglakaw mi sa pagkabalaan. Kaya ang Holy Spirit balaan sad siya. Ug dili siya basta-basta mo puyo, dili siya basta-basta mo dwell sa hugaw nga vessel. Kinahanglan sad mi maglakaw sa pagkabalaan, kay ikaw mismo ning ingon nga imo ming gitaw ang nagtawag namo balaan, so kinahanglan magbalaan sad mi in everything we do. Og Lord God, wala mi mahimo, Ginoo. Usay lisod ang pagkabalaan apan uban sa imong grasya tabang nimo mahimong posible ang mga imposible. Thank you, Lord God. Thank you so much, Lord God. I pray, Lord God, that this message, Lord God, nga among nadungog karon mao ni hinungdan nga mahimo ning ming fruitful, mahimo ming effective in soul winning, because from now on we rely, we become dependent to the Holy Spirit, Lord God. Thank you, Holy Spirit. Thank you so much for your presence. Thank you so much, Holy Spirit, for the revelation. Salamat kayo. I pray, Lord God, dili ni mo labayng kawang kaninga mensahe kung dili amo ning i-apply in Jesus' name. Kung dili ni makawat sa kaaway in Jesus' mighty name. Hallelujah. Thank you, Lord God. And right now, Lord God, I continue to pray to all of the viewers, to all of the listeners this time. I continue to come to you, Lord God, with a humble heart. Ako silang giampo, Ginoo, tanang mga followers, bisan pa man ang mag-replay ani. Lord God, I pray, continue to bless them. I speak blessing for them right now in Jesus' name. I speak healing to those who are nagsuffered of sickness in physical and emotional. Balatian sa physical and emotional, I declare healing. I declare healing in Jesus' name in physical and emotional. Pinagi sa labod ni Jesus na ayo na ta. Walay balatian nga dili kayang ayuhon sa labod ni Ginoong Hesus. In Jesus' name. I declare healing in Jesus' name. And I declare financial breakthrough sa tanan nga na problema sa ilang mga utang, karon na sila problema financial. I speak financial breakthrough, and I speak comfort sa tanan nga hopeless, tanan nga na depressed. I speak comfort, I speak hope, and I pray, Lord God, imong ibutang ang paglaom sa ilang kasing-kasing karon, ilisi Ginoo ang kalibog, ilisi ang kagubot ug kalinaw in Jesus' name. And I speak salvation for their whole family, sa tanan nga tan-aw karon naginanglag kaluwasan silang tibuok pamilya. And sa tanan nga nagtan-aw karon nga nakinahanglan og trabaho, nakinahanglan og item, I declare open doors in Jesus' name for a job, and himuha lang matinud-anon, Lord God. And sa tanang mga businessman nagnegosyo right now, I declare, Lord God, prosperity. I declare blessing, kalambuan, pag-asenso in the mighty name of Jesus Christ. Himuha lang silang matinud-anon nimo, knowing that you are the source of our income, Lord God, in Jesus' name. Source of blessing. You're the blesser. And everything that we have right now comes from you. Walay amo, gipiyal ra nimo tanan. So Lord, i-bless tanang mga negosyante, Ginoo. Palambua pa sensuha sa pangalan ni Jesus. Walay plano sa kaaway nga makaguba, because I believe ang plano sa kaaway pagpangawat, pagpatay, paglaglag. Even ang among mga negosyo, Ginoo, atakihon sa iyo. But Lord God, I declare protection sa tanang mga businessman, businesswoman in Jesus' mighty name. I declare prosperity, kauswagan, kalambuan, kay mauna imong gusto, Lord God, in Jesus' name. Tanan, Ginoo, and sa tanang mga nagtanaw karon, Lord God, nga gapos sa mga makadaot nga bisyo, or any addiction sa social media nga gusto siya mogawas, mga online games nga mo'y mga hinungdan nga nakapalayo niya nimo. Lord God, I declare deliverance. I declare that all of the chains, mga talikala sa kaaway, mabugto pinagis sa dihog sa anointing of the Holy Spirit in Jesus' name. Tanan, Lord God. Tanan nga nagtan-aw karon, Lord God, i-bless base sa kinahanglan nila karon, Lord God, tagbuay lang kinahanglan, Lord God. I declare miracle, Lord God. Milagro, Ginoo, nga sibo sa ilang kabubuton, Lord God. And I declare protection, Lord God, divine protection, favor, in Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Lord God. And this time, Lord God, among angkunon, dawato ng kadaugan, among dawato ng milagro, gikan kanimo, dawato namo ni Amahan, uban sa dakong pagtuo. This is our prayer. And himua lamang ming kapiyalan, Ginoo. Himua ming angayan, kasaligan, sa mga grasya nga imong ibubo kanamo. Mao kini nga among pag-ampo, Amahan, amo kining gipangayo, giampo, ug gipasalamatan ug gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Hallelujah. Mabungahong adlaw kanatong tanan diha. Okay, that's all for this morning. Thank you. Okay, so please share our live, mga igsoon. And ang himaya og dungog akong ibalik sa buhi nga Dios, and after this kabalo na mo
Kabalo na mo sit up, no? Ako ning i-download, nga akong i-upload sa tong YouTube channel. So wala pa naka-subscribe sa tong YouTube channel. 2,000 pa no? Di kay daghan, di parehani 219,000 man eh. No? Yang atong usa ka page pod katong mabungahong Kristiyanon 2.0 katong atong gigama kay na-restrict ta. Naabot na punta sa almost 7,000, no? So ang atong YouTube channel igsoon 2,000 pa ang atong subscriber, free to subscribe ra, no? Akong gihimo ang YouTube channel na to kay mawala ra maguning live na to in 30 days automatically ma-delete ni siya, i-delete ni siya sa Facebook. That is why ako ni siyang i-download niya, akong i-upload dito. Ang nakanindot sa YouTube igsoon, bisag dili na sikat kay YouTube ron kay masunod bitaw ang mga preaching nako nga live dito na dito tanan igsoon. Pwede ra i-download niya, makatan-aw ka o balik-balik bisan walay wifi kay ma-download man nimo. Mo ni nakanindot ma-save ba. No, so again, sa wala pa maka-subscribe sa tong YouTube channel, please do subscribe. Free ra ang link nasa caption ani nga live. Ini-click nimo na free to subscribe. Amen. So thank you so much mga subscribers, star senders. Salamat tanan mga viewers, followers. Thank you so much. See you next time. I pray and I declare that today is gonna be a fruitful, victorious day in Jesus name. Tanang problema na to masulbar, dili matapos ang adlaw nga dili mo panalanginan sa Ginoo. Tanang mga OFW, God bless you more and more and more namo sa akong prayer. Okay? See you next time mga igsoon. To God be all the glory. Ampo amping abante. Oy, no, wise it's dali. Unsay sulti it's Ampo amping abante. To God be all the glory. God bless. Okay, God bless everyone. See you next time.